advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kapintuig nga bata nga nagpuyo sa Haran Compound, nabulag sa ginikanan, emosyonal nga nagtagbo. Inahan nagpakiluoy sa enforcer sa LTO nga dili i-impound ang motor sa anak, nakuhaan og cellphone video. Sa detalye sa itong mga balita, gidakop sa mga enforcer sa Land Transportation Office sa Davao del Sur ang usa ka driver sa motorsiklo. Nakuhaan og video ang aktong pagsikop diin makita nga nagpakiluoy pa og maayo ang babay nga dili i-impound ang motor. Gipasabot sa LTO 11, ma-impound ang usa ka sakyanan kung ang driver nagmanehong walay lisensya o di kaha walay rehistro ang sakyanan. Ani ang report. Sa babae na nakapan. Makita sa video nga gipost ni Arcel Jasper Damiles Ignacio sa social media ang operasyon sa LTO enforcer sa highway sa Padada, Davao del Sur kagahapon sa buntag, Agosto 10, 2021. Pero madungog sa natural nga tingog sa tao nga nagvideo. Nga gidakop di ay ang anak ni ining babay nga maoy nagdrive sa motorsiklo kay wa kini lisensya, wa say helmet o giingong wala sab madala ang rehistro sa iyang motorsiklo. Pero wala gyud mahangyo ang enforcer. Hangil siya na paano lang kailangan siya violation. Ikuha bili ang motor. Loy sa babae. Gipasabot ni LTO 11 Regional Director Neil Caniedo, ma-impound lang ang usa ka sakyanan kung ang driver nagmanehong walay lisensya o walay rehistro ang sakyanan. Nakita na ko to nga video, no. Nagpasalamat pud ta sa ato ang nag-upload adto para tis makabalo pud ang ato ang mga kaigsuunan bahin aning kung unsay ginadakop gyud. Ang mandato ginato sa dalan is motong giingon nako nga magmangita og mga violator nga walay lisensya, walay rehistro kay mo man gini nakasulat nato. Pero kung sulti kag gihangyo kana man gud sila dapat kung wala gud sila lisensya, wala sila rehistro, di gid dapat mudagan. It's because makahasol po na sa uban motorista. Munang muhangyo ka nya wala kay rehistro, wala kay lisensya, di gid siya pwede. Kay mo na ginaingon na the law is harsh but it is the law. Mato din Neil Caniedo, ang direktor sa LTO 11, na ay kasing-kasing ang ilang mga enforcer nga musabot sa mga driver. Ang enforcement sa dili purely dakop, natay gitawag na warning, mo impose tag warning with minor violations that is not detrimental to road safety. Pasabot ni ana, dili ka makahasol sa uban. Pwede na siya mahangyo pero sir kato mga major nga violation nga bugat kayo sir, dili gina pwede na hangyoon. Matud pa ni Caniedo, sila pa ang nahimong dautan karon sa nahitabo sa pagdakop nila sa babaeng nagmotorsiklo nga igo lang silang nagpatuman sa Republic Act 4136 kon ang Traffic Code of the Philippines. Kung muhang panghiuon na mo na tanan nga walay lisensya, walay rehistro, gubot kayong dalan. So munang kami na pod mo apil kay hunaw-naon nato ang pag-drive ug ang pagkuhag sa sakyanan is only a privilege, dili siya katungod. So privilege lang na siya. So dapat na kung muparami sa inyo sa dalan, dapat ihatag niyo na unsay ginapangayo sa LTO. It's because mo na bitong medyo nasakitan pud mi kay tungod mga comment dito nga mga buaya ang LTO. Ang ako alam pud ana, isultii ko ninyo kung kinsa man ang naa diha na nakabalo nga ang mga LTO nato nga enforcers nagapangurakot sa dalan. Then ako mismo ang mutanggal sa ilaha personally. Portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Puno sa emosyon ang panagtagbo sa ginikanan og anak nga nabulag tungod sa ideolohiyang gituhan ug lahi nga dalan ang ginasubay. Ang 14 ka bulan nga bata nahibilin sa iyang apuhan dihang 5 pa lang kini ka bulan nga temporaryo sab nga nagpuyo sa UCCP Haran Compound
sa Padre Selga Street, Barangay 8-A, Davao City, kay ang ginikanan ni ini misubida sa bukid ug nakigbisog batok sa gobyerno. Ani ang report. Atong makauban ang managtiayon nga si Angeli, ug yang bana nga si Okok, ug ang ilang baby nga si Christian. O, pwede ko mangutana, tubagon ko ni mo eksakto. Tanggalan daw yung face mask. Angeli, patanawa na yung mga anak sa imo, ha? Patanawa sa iyong papa. Tanggalan daw. Nakaila ba yung mga anak sa imo, ha? Nakaila yung mga anak sa imo, ha? Wala ma'am. Nga naman. Naman siya sa harapan niya. Ako na ako sa kaliukan. Sakit og murag gikumot kuno ang kasing-kasing ni Okok sa dihang nahadlok og dili mo duol kaniya ang iyang 14 ka bulan nga anak nga si Christian. Sa una nilang pagkita niadtong Lunes, Agosto 9. Nagkita ang mag-amahan sa diyang mipauli ang iyang ugangan kauban ang 26 ka residente sa Talaingod gikan sa UCC Piharan Compound sa Dakbayan sa Davao. Unsa ang iyang gibati nga wala man nakaila sa iha ang iyang anak. Nga unta, anaa lang ang bata sa Father Selga Street sa Dakbayan sa Davao, samtang anaa siya sa kabukiran sa Pakibato District sa Dakbayan sa Davao. Murag lahi gyud kami na una. Unsa kalain ang imong gipamina? Kanang murag dahom gyud siya nga kanang ang imong anak murag dili na gyud na imong anak. Kay ultimo sa papa dili wala na kaila tungod kay siya nasa harap niya ako, nasa kalihukan. Wala siya murag na panjid ko murag lahi gyud ako ang gibati ba kanang murag kahunaw na ko kanang sa ni kaguol nga nganong siya wala kaila siya sa kuha niya isip ako'y amahan anong wala gyud kaya sa kuha. Nabulag ang bata nga si Christian sa iyang ginikanan kay si Okok tuan nakigbisog alang sa katawhang Pilipino sa kabukiran sa Pakibato District ning Dakbayan sa Davao tungod kay membro siya sa armadong pwersa sa New People's Army. Samtang ang iyang asawa nga si Angeli didto sab sa kabukiran og nagserbisyo sa kalihukan isip medic sa rebuilding grupo. Saysay ni Angeli, sa bukid sila nag-ila-ila ug gikasal ni Okok ug sa dihang 5 ka bulan na ang iyang tiyan. Ana man siya nga mas maayo dito na lang ka mga anak sa haran para way makakuan sa imo ha. Pagabot nimo sa haran, unsa ingon nila sa imo, ha? Ang kuan ra man nila dito kanang murag wala ra pud kay sanay naman sila nga kanang daghan ang mga buntis nga moadto dito. Buntis nga sa gikan. Usay sa SRGU. Buntis nga. Ayaw kasulain, ha, buntis nga mga rebelde. Oh, Maabot dito sa haran. oh. Pila ka adlaw pa nanganak una ning saka sa September 1. So naguban mo March, April, May, June, July, August, September, daging tuig. Oh. 2020 nanganak si Christian. Oo. So September ning balik ka naguban na pud mo ni Okok. Katong pagbiya nako sa akong anak, nakahilak gyud ko ato. Kay kanang first time pag yun nga anak, unya mabiyaan na dayon. Nganong may surrender man sila? Nakaagi man mig kalisod dito duha ka bulan walay pagkaon ma'am. Asa dapit? Sa Pakibato ma'am. Nganong wala may pagkaon? Tungod sa kanang lihok sa kuan, tropa anak. Kami nga sa pamilya ug kalisod sa sulod. Pangpang ug bakilid imong maagian. Grabe amo ang kasinatian nga way tarong pagkaon. Gisaysay sa magtiayon nga dili nila gusto maagian sa ilang anak nga si Christian ang kapait nga ilang gidangatan. Ang kapitos ug kakulang sa edukasyon nga mo'y hinungdan nga sila dali naggalgal sa mga kalihukan. Kung sila ang pabuton, unsa man ang ilang gusto sa ugma damlag sa ilang anak nga si Christian. Siyempre kanang mahimo siyang maestro kay manukad man ta sa mga bata kung unsay kuan sa bata, unsay desisyon. So imo lang suportahan. Ako rang suportahan kung unsay panginahanglan niya. Pananglitan. Kung ingon siya nga mahimo kung sundalo di ay problema basta ang imong desisyon kung sundalo di ay problema. Karon kay nag-uban na sila isip pamilya ug magsugod na sa ilang panginabuhi. Unsa ang ilang gustong ipaabot kang Presidente Rodrigo Duterte? Sir Bigo, kinahanglan jud mi nga matabangan mi labi na sa kuana mo kanang sa pagkaon labi na sa mo nga wa pa gid mi kapundar sa mga trabaho. Kinahanglan unta nga hinaud jud nga sa imo isip presidente nga matabangan mi sa saktong panginabuhi.
Alang sa magtiayong si Okok ug si Angeli, ang pagsalmot sa rebuilding kalihukan nahimo na lang kabahin sa ilang kagahapon. Matud nila ang ilang panagtagbo ug ang gugma nga mitubo didto sa kabukiran nga miresulta sa pagkatao sa ilang anak. Mao ang pinakatamis nga panghitabo sa ilang kinabuhi didto sa kabukiran. Duha ka minor de edad, gikan sa duha ka sitio dinhi sa Talaingod. Nagkita tungod sa ilang pakigbisog. Nakig-away sa gobyerno sulod sa unom ka tuig. Gibugos ang ilang gugma ug pagmahal tungod sa ilang anak apan gibulag gihapon sa pagtuong dunay kadaugan ang ilang pakigbisog. Kagahapon, mibalik na sa ilang komunidad dinhi sa Talaingod si Angeli ug si Okok. Sa ilang sugilanon kanato, dili nila gusto nga magdako ang ilang anak sa usa ka lugar nga adunay kagubot. Gusto nila modako ang ilang anak nga dunay kalinaw ug pagmahal. Dakong hagit sa gobyerno karon ug unsaon pagpabalik sa ilang pagsalig sa gobyerno. Unsaon pagtuman sa mga saad sa ilang mga lideres. Kami nang hinaot nga kita isip mga nagpakibanang lungsuranon mutabang sa pagpundar og usa ka ligon nga komunidad alang sa kaugmaon ni Christian ug alang sa pagkabot sa gipangandoy nga kabag-uhan ug kalambuan sa atong mga kaigsoonang Atamanobo dinhi sa Talaingod. Edith Kaduayan, News 10 Philippines, stay safe. Wala magdahom ang mga miyembro sa tribong Atamanobo nga makadawat sila og hinabang nga pagkaon og kwarta sa ilang pagbalik sa yutang na tauhan sa lungsod sa Talaingod, Davao del Norte. Human sila sa pipila ka tuig nga nagsilbing bakwit og temporaryong nagpuyo sa Haran Compound sa Padre Selga Street, Davao City. Ani ang report ni Leo Febra. Nagpasalamat ang mga miyembro sa tribong Atamanobo nga nakaiktad na sila sa Haran Compound sa Barangay A-A, Davao City. Nga nagsilbing bakwitan nila sa pipila ka tuig. Gialalayan sila sa mga sundalo pabalik sa ilang yutang na tauhan didto sa Talaingod, Davao del Norte. Og temporaryo una silang nagpuyo sa Tribal Hall sa lungsod. Gipadala mi karon dinhi sa atong opisina sa presidente ug sa office sa Senator Bongo aron ipaabot ang ilahang pakighiusa kanatong tanan diha og pagbati kanatong tanan sa inyong mga aguman na sitwasyon, no, gikan sa pagpalit ninyo dito sa Haran ug pabalik nato din sa Talaingod. Dura na may pipila ka punto na gusto natong hisgutan. Una, isip Representative ni Senator Bongo, gusto na akong ipahipalo kaninyo nga gusto gyud di Senator Bongo nga siya gyud ang personal ang panhi din sa Talaingod. Wala pa gyud siya kanhi dari mayor, no? Pero moabot ang gayon nga makatulong si Senator Bongo kay gusto gyud niya nga makimamat sa inyo, ha. Personally, makita ang kahimtang, makita ang usa pa man nga programa nga pwedeng mahatag sa atong bakamanan. Apan gipasalamatan nila og dako ang nadawat nga hinabang gikan kang President Rodrigo Duterte ug Senador Bongo. Naay pagkaon ug naay cash assistance nga wala nila damha nga ilang matagamtaman sukwahi sa ilang sitwasyon sa Haran Compound. Pasalamat ko kang Bongo, si Presidente o Newslight. Kay? Kay sa mo ngano nagpasalamat ka? Tungod kay naluis sa mo ba? 35 ka pamilya ang nakadawat og hinabang ug wala sab sila magdahom nga kini ang musugat sa ilang pag-uli sa ilang lugar. Kami dako kaayo among kalipay o dako among pagpasalamat dinha sa inyong atubangan mga ma'am sa nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno nga nagapakita nga gidawat ang among mga paabot, no, pinaagi sa pagtabang o pagsuporta sa amo ang mga naguli gikan sa Haran. So kana gyud ma'am, dako among pasalamat, nalipay gyud kaayo mi. Sa tinuod lang sa among pagkawadon
og sa krisis, nabati gyud namo ma'am nga nagi kuan gyud mi sa gobyerno gyud, gisalo gyud mi sa gobyerno sa mainitong pagbati. Una na ang gipasalig ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib nga dili nila pasagdan ang mga miyembro sa tribo. Nga hatagan og panginabuhian, tukuran og balay ug paeskwelahon ang mga anak hangtod mahuman sa kolehiyo. Ang baruganan sa Davao del Norte sa pagpangulo sa to ang pinalanggang gobernador Kuya Gob Edwin Hubahib, tataw man kayo, klaro man kayo nga dili gyud sila pasagdan nga to ang mga kaigsuon ng tribo. Gani dako kayo nga pasalamat kay nibalik sila sa sabakan sa atong gobyerno. Tanang mga ayuda, tanang mga programa nga gihimo na may mga programa ato ang Davao del Norte sa pagpangulo sa ato ang gobernador, kana tanan ginahimo na para dinhi sa ato ang mga kaigsuonan dinhi sa tribo, particular kanang mga gikan sa haran nga mga kaigsuonan nato. Isa sa ato ang mga 10-point agenda bago pa ta nagpapili sa IPMR sa ato ang probinsya sa Davao del Norte, ma'am, ang katong tabangan sila sa ilahang mga tabangan ang mga katawhang tribo sa pagparestro sa ilahang mga yuta, katong mga ilahang ancestral domain, unsay mga kinahanglan nga mga kuan ato with the help of the NCIP also. So unsay mga kinahanglan nga mga technical nga mga kuan ato, ginagmay nga mga ayuda sa kining financial, naman ato ang Kuya Gob, naman atong Davao del Norte sa pagpangulo sa ato ang gobernador. So atong tabangan unsay atong mahimo, kakulang sa edukasyon nga supposed to be dapat dugay na nila nga na kuan, di ba, mga basic man nga kuan ang edukasyon. Gani napay uban sa ilaha nga bisag ang pagsulti og binisaya maglisod gani sila. So manay sakit makita nato ang mga gagmay nga mga bata nga kuan gyud, dapat wala sila nakatagamtam og mga ingana nga ilahang natagamtaman karon. Sumala sa tribo, dinhi nila nakita karon ang patas na pagtatar sa kanila sa gobyerno kay wala sila pasagdi. Leo Febra, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Presyo sa karning baboy sa Digo City, mikunhod, mamalitay, minihit. O 5 ka mga balay sa Kidapawan City ipa-extend ang lockdown kay daghan gihapon ang nagpositibo sa COVID-19. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Roll out sa second dose sa anti-COVID-19 vaccine sa Davao del Sur gidagsang gihapon sa mga tao. Apan adunay mga nakadawat og first dose ang wala na mibalik alang sa booster shot. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Di pa matudan sa mga nabakunahan og first dose sa COVID-19 vaccine nga wala kini adverse effect ngadto kanila hinungdan nga mibalik sila aron magpaturok na og second dose. Usa ang 42 anyos nga si Joseph Palermo nga taga Barangay Batu sa lungsod sa Santa Cruz nga nag-auhag sa ubang wapa na bakunahan nga magpa-inject na og dili mutuo sa istorya sa kilid-kilid nga makadaot sa panglawas ang vaccine. Akong gibati sir kay gidanggas lang ko, okay ra, okay na.
Sa mga sunod adlaw, okay ra po. Paano niya i-ayos sa mga wala pa na Katong wala pa na bakunahan, pagbabakuna mo, ay okay ra jud siya. karon second dose? Second dose, okay ra pod. Wala po ko gipamati. Wala may kuan, wala ko gibati, okay lang ako paminaw as katong as advice sa doktor na paminawon lagi daw ang kalawasan if nabay maglain bang lawas. So as atong akong nasinati atong pagka first dose ako is wala man jud. So okay lang ako paminaw. Dinhi sa Davao del Sur Provincial Hospital, makaihap sila og 400 ka tawo ang mabakunahan og first dose matag adlaw. Gani ang 91 anyos nga si Dario Trinidad wala mahadlok nga mibalik sa iyang second dose kaganyang buntag. Actually, almost 90% na balik. Ang uban na wa kabalik, uban na exposed, so na-quarantine or uban nag-fever, not related to the COVID. So far, tanaw na mo, daghan pang mga first dose, especially mga senior citizen and 80 with comorbid. Mana gina-encourage na mo sila, kinahanglan kuha na to ang mga unahong yun na to ang mga senior citizen as much as possible. Any vaccine will do. Matud ni Monarca nga wala magkulang ang supply sa bakuna panila lamang giplastar ang pagproseso niini. Not necessarily daghang magpabakuna, pero ang as much as possible manggod atong kuan sila nga ma-register sila kay basig di mao dili taga dire. Magsige walk-in man ang gina-avoid na mga walk-in nga dapat ang mauna taga Del Sur, Digo City. Na vaccine mao lagi na usay di na ta kinahanglan mamili. Kung unsa atong available, mo na atong ipanghatag. Tinuod gina siya kay ang ato ang magong supply ron is coming from COVAX. Kuha na siya kanang ginahatag sa tua from the national government nga regulated siya kay gamay ra pud lagi. Yan ay mga priorities nga ginasunod, no? Nya puti mahimo ana sundon ginato na siya. So kana lang, sige lang, di lang ta maglusop, di lang ta mangluod dayon, mangutana ra gyapon ta sa itong mga BHW, mga health workers, at mga access na to din ha. Maningkamo kita mabakunahan ra gyud lagi na. Sa kasamtangan, gidasig sa mga opisyal sa Provincial Health Office ang publiko nga nabakunahan man o wala. Kinahanglang mutuman gihapon sa mga safety health protocols samtang wa pa nakabot ang herd immunity sa COVID-19. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Posibleng lugwayan pa ang adlaw sa gipatumang lockdown sa unom ka mga balay sa barangay Sibawan, Kidapawan City kay nagpositibo gihapon sa COVID-19 ang mga miyembro sa pamilyang nagpuyo sa gipang lockdown nga balay. Ang tibuok barangay gipailawom na sab sa partial lockdown tungod sa kaso sa COVID-19. Ani ang report ni Lizel Banga. Mahuman karong adlaw ang lockdown sa unom ka mga balay sa barangay Sibawan, Kidapawan City. Apan posibleng ma-extend ang lockdown kay sumala ni Salmer Bernalte, ang head sa City Disaster Risk Reduction and Management Council. Daghan pagihapon ang nagpositibo sa virus sa mga tagbalay. Kaysa po ang nakita dito mukabat sa mga unom ka mga balay ang tapok. Nagtapok sila, so maigo ra sila within the 25-meter radius. Unya, ang katong uban nga naitulong ka mga panimalay, kay siya man kabalay tanan. Katong unong tulong ka mga panimalay, lagi-lagi ra pud siya. Nang wala siya mga silingan nga dugol ba. So, ang recommendation nato adto i-strict home quarantine sila kay katong mga naay mga simptomas manggod, i-pull out naman, gi-manage naman sa TTMF. Ang mga nabilin dito, mga asymptomatic na tanan pero positive sila sa COVID, RT-PCR test. Gipailawom sa partial lockdown ang nahisgotang barangay tungod kay daghan ang nagpositibo sa COVID-19. Wala pa hinuoy na report nga naay nagpositibo sa Delta variant sa gipang lockdown nga mga residente. Matod ni Bernalte, kinahanglan na sab nga bakwion ang partial lockdown sa tibuok barangay aron mo balik sa normal ang panginabuhi sa mga tao sa lugar. Og ipatuman lang ang striktong 14-day home quarantine sa mga nagpositibo sa Cagaw. Ug mga adlaw sab sugdan sa CDRRM ang pag-apod-apod og food packs ngadto sa mga naka-home quarantine. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.
Apektado ang panginabuhian sa mga negosyante og durian sa Davao City kay bisan pa og Kadayawan. Menos gihapon ang mamalitay sa ilang baligya kay walay mga turista. Busa midiskarte sila pag-ayo aron lang makabawi sa ilang kapital. Ani ang report. Makatuod na ang mga tao kung asa ang daghang display sa baligyang durian sa Davao City. Labi na karong bulan sa Agosto nga tingbunga sa prutas sa syudad ug sa gibantog nga king of fruits nga durian ug itudlo kadayon sa gawa sa Magsaysay Park. Kung buhong ang prutas sa Davao, masulod dayon sa hunahuna sa tawo ang selebrasyon sa Kadayawan. Apan wala kini mabati sa mga manindahay og durian. Kay bisan pa og bastante ang supply sa prutas, menos kayo ang mamalit sa ilang baligya. Hinay gyud, ambot lang ani si dagan ani sa kon basta kay amo ani pag mahalin adlaw maura. Pero hinay jud ang palit. Matud ni Michael Rioso, giabag-abagan na lang niya og baligya og durian tart, yema og durian candy ang display niya nga prutas aron makatabang sa iyang kita. Kay kung saligan lang ang durian, dili kini makasapar sa ilang panginahanglanon. Gani ang laing negosyante og durian nga si Ronnie Calang. Mula berde na sila sa pagpamaligya kon ilang isuroy, kay lupigon sila sa mga nagwarik-warik og display, sanglit barato ang presyo ikumpara sa ilang baligya nga durian sa Magsaysay Park. Kay diri sa pisto karon hinay ang palit, kay ang tag-iya ron sa durianan, nagsuroy sad. Siyempre, gamay nalay mo ari sa customer diri sa pisto. Barato pa ang ilang suroy. Samantalang diri sa pisto, kumprada, daghang gabayaran, isuroy pod para makabawi lagi sa kapital adlaw-adlaw. Karong Kadayawan sa Davao, nga motiba-tiba unta ang ilang kita, mas minihit hinuon pag-ayo kay tungod sa pandemya. Pero naglaom gihapon ang mga negosyante og durian sa gawa sa Magsaysay Park ngay nigbalik sa normal nga sitwasyon. Maningkamot sila nga mobawi sa ilang kita. Mikunhod ang presyo sa karning baboy sa Digos City Public Market apan menos gihapon ang mga mamalitay. Nagtuo ang mga negosyante nga nagpitos na og maayo ang mga tao ug ang uban nagdaginot aron makasustener sa hagit sa pandemya. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Atong naiisip murag medyo arang-arang patong halin namo kaysa karon. Kay karon god wa nay kwartang mga tao. Sa tinuod lang. Mitsabaw na ang mga meat vendors sa Digos City Public Market. Sama sa 62 anyos nga si Loida Santos, kay mingaw kayo ang halin sa karning baboy bisan ang bibarato ang presyo niini. Barato ang karne pero way halin ang karne. Kay tungod nga wa na may mga kwartang mga tao, timo man gani mga pidikaber din na mga malit karne. Kan karon hinay karon kasi sa una nga walay COVID ay walay ESF na sakit. Lahira sa una jud kay sa karon nga niabot ang sakit sa karne sa baboy. Sumala sa 63 anyos nga konsumanting si Inday, mukaon lamang siya og karning baboy kung adunay ikapalit. Kung lagi ko'y kwarta, mamalingki ko, kabalo na sila diri. Kaya diri ko kapalit. Suki man ko diri. Pero wala gani pait, mantos po ta og ganang bulad-bulad. Diba? Gulay-gulay, law-lawoy. Gikan 320 pesos matag kilo ang presyo sa tiyan sa baboy, karon anaala lang sa tag 280 pesos matag kilo. Ang tiil nga kanhi tag 250 pesos, mikunhod kini og 10 pesos og samot nga mihinay ang palit sa karning baka kay gikan 340 pesos, karon anaa na kini sa tag 360 pesos. Misa kasabog 5 pesos ang presyo sa whole dressed chicken kay gikan 130, anaa na kini sa 135. Ang drumstick nga kanhi 140 pesos ang kilo, karon 145 pesos na. Apan mas daghan gihapon ang mamalit niini kon itandi sa karning baboy. Sa manok, siyempre, kay mas barato ang manok kaysa baboy. Then, mas prefer na ako ang manok. Si Inin nga taga-barangay Aplaya sa Dakbayan, mas pilion niya ang pinakabarato o mas dali nga lutuon. Sa itlog ko, kay kung sa pinakadali nga sudanon, pili ko man ni muglungag, makakaon naman ka. Ana ra kadali.
Anaa sa tag 7 pesos ang matag buok sa itlog, depende sa gidakon. Apan mapalit sab kini sa tag 20. Sumala sa mga namaligag karning baboy nga kaniadtong wa pay pandemya, muihaw sila og tag napulo ngadto 12 ka baboy matag adlaw og nagpabilin kini hangtod sa panahon nga adunay African swine fever. Apan karong anaa ang pandemya ug ikahadlokang Delta variant, nagtuo sila nga di lang krisis ang hinungdan kundi ang kabalaka nga mogawas og matakdan sa kagaw. Orlando Dundundinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab bininyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City o sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!